ka mga hello guys! It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So karong gabi una guys, adi ami sa Simon's Beach Resort nag-overnight. Tungod lagi nag-celebrate mi ganiha sa ika-77th birthday sa among nanay karong adlaw, November 26, 2021. So karon guys, ni ami diri sa usa ka room sa Simon's Beach Resort nga nag-overnight. So para lagi guys nga ang nabilin diri or ang nagbantay nga ang akong igsuon mo'y nagbantay sa Simon's Beach Resort, dili mi gusto nga mahasol siya nga daghan siya og labhunon sa among gamiton nga pagkatuog diri. So nag-decide ko nga nagdala jud ko og tagsa-tagsa namo nga kanang malong. Ang ako mao ni malong sad ang ako gigamit. Mao ni ang akong anak nga panganay malong sad. Ang akong anak nga bunso sleeping bag. Say hi to my video or vlog. Hi. Anak, say hi to my vlog. Hi. So mao ni guys nga kanang para dili lagi balikon ko para dili mahasol ang nagbantay diri nga among igsuon nga daghan na siya labhonon. So nag-decide ko nga maglabi og among panginahanglan sa among pagkatulog kay tugnaw ra ba diri Unya ang among gamit sa among traveling bag mao na ang among gamit bisag di arami sa matalong bisag usarami kagabi ngari ang among gamiton nga sudlan sa among mga panginahanglan, traveler bag kay aron kanang traveler or traveling? Traveling bag kay aron mapasok na din ang among panginahanglan nga dadon diri sa among pag ari sa mata. Aron dagwa na daghang mga abubot nga mga bitbit usahon na lang dihang pagpasok kay aron dili na may hasol pa, aron dili na daghan pang bitbit. Mao na guys nga kanang mao nay amo tape ninyo kung kamo ang mag-travel, ayaw mo ka worry kung dako ka bag inyong dadon kay mas maayo na nga usahon na lang ninyo og butang sa traveling bag. Mas maayo kung traveling bag dadon kung pila mo ka buok mag-travel, usahon na lang ninyo og paslak din sa traveling bag. For example, para namo tulumi ka buok, so ang among panginahanglan so usa na wala ingon tagsa-tagsa na lang wala ingon tagsa-tagsa kabag ang among dadon iya usa ako usa Saraman po kaadlaw guys. Iya sad usa. So mao na nga kung kami mao'y mag-travel, ipon jud ang among panginahanglan. Mag-ilis sa inig dayon kato nya kahuman mag-ilis na pud inig dayon panguli. Mao na guys, pero karon wa mi kanang toothbrush, hingi kay lamang ko sa kanang biabas. Lawa na kong kiki. Wow to. Diha mang biabas des kili diri asa gawas hugit sama ang kuan kanang steam sa biabas ang ingon ganina. Kamo wa hingi ke Wala. May mag-toothbrush mo na everyday. Diya wa man ta magrandag toothbrush. Ug mapuhon mugmog na lamang. Mao na guys. Ikaw lamang na kay usay di man ra ka mag-toothbrush. Ay usaba. Ayaw ko ikuan. Unsa na uloy ayaw ko vulgarize. Vulgarize. Mulgar man po nihong mga anak ko ang among wa may refrigerator diri gipabugnawan na namang sa kwarto diri na amo sobra gani hapag paniudto og panihapon ug mapuhon na pod amo na po nang ipamahaw dayon na mo uli po. So karon mga tulog naming pero wa pa may gikatog, sige lang may chika-chika diri. So mao to nag-decide ko nga mag-vlog ning tulog. Okay guys, maura to ang akong ika-share. Kung kamo maoy mag-travel, kung usra ka gabi, kinahanglan imong kanang
kinahanglan nga labi na ubay-ubay mo sama na mo tulo ka buok. So amo kung gi-counting ang among mga panginahanglan labi na sa nina o aron di ta mahasol lagi usbon ako nga aron di lagi ta mahasol sa atong sakan nga inig kanang panguli nato wa tay labunon nga habol. So mao nang nagdami og among kaugalingong habol kay basig mo ingon to ang atong bisitahan. Mga buisita man to kay nagbilin og mga labhunon. So mao na nga magdaga jud mi og among kaugalingon nga habol. Balagway unlan kay badara man nag-smile ng wa ka joy or di mo gamit og unlan. Kay pila ra ba no? Kanang usara man pud kagabi eh. So mao ni guys, kung mag-travel mo mas maayo nga magpalit mo og malong kay aron ang inyong sakan ug asa mo makatog dili na mahasol kay naatay kaugalingong habol. Okay guys, maura to ang akong tape ninyo. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. See you on my next vlog. Bye-bye! Don't forget subscribe my channel, Alma Joy Vlog. O pindutan na po ninyo ang notification bell para pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay, see you on my next video.